magsyo. Unya. Huwag kita tagaig beers loyo. Agay pa to. Padungtungo pa ni mga turas. Kung tagaig ka ni Mig Beer, Oh. mga pilit timpura. Ha? Abasa sila ni mo ha? Paita ni mga bata-bata tag no earth. Gapuhag ba na? My loves. Kanang Naalagi ka, wag ka magtrabaho. sigot lagi kayo ka. Gikan ko dito ka jogging ko bisa gabi. My loves, kabalo ka unsarong adlaw. Unsa ba adlaw ron? Unsarong pizza ha. Ambot unsa pizza ron? Sa kita bud ana my loves, nakalimot ka mo wedding anniversary mo rin nato. Masakit kay imong ginamdaman ang atong wedding anniversary. Kabalo ba ka may nga permit trabaho imong ginauna? Di nagsabot man ta my loves. After sa tong kasal, ako mismo mo trabaho. Wa ko moingon nga trabaho permi grabe kay as adlaw kung kasal di trabaho kay imong lula imong gipa-proxy. Kaluis Ginoo imong lula ako na chula buwang ka. Sorry, nagot my loves. Nakapil din ha akong lula. Kalimot ko. Grabe sa kay kamudag trabaho oy. Asa mo ka kinahanglan ng taka? My loves, ay nagkasukogod ani na lang bimang laag tang duha. Laag si mong mata ulahin na kay ako na sa imong gasto pila na kita na ko driver ako gi-bike buwang ka. Mao gani, mo bito ng trabaho ko kay para atong tabangan na tong future. Future. Oh, Mag-unsam na future og way education. my loves. Ilom diha. Ano pagsukong-sukong? Good ka ba? Bayadjud ka ha? Bisag kita magkita akong gugma para nimo. Wa diri, wa dito kay. Naara nimo. Kalami pa ni Mahon oy. Nindot ang tadyo kayo. Kay Mahon ay gisumpaan na to sa altar pero imong lula akong gisumpaan. Dito na sa ipale. I love you, nanay. Uliga ba? Tarong niya. Abi ni mo may wala ko magkinahanglan og unsa income na to. Ang gikinahanglan ako ang attention nga bana ko. O sige, moangkon ko may loves. Kuwang kog time nimo. Kuwang kog oras pero pasilo ako. Ilom da pasaylo si mong mata ka ng time gani kami ngawon ko no mga password ko ni ako ha. Nagunsa. Mauli ka galaw na ako mo duty ko alas 2 o sa ka oras na kong kita. For how many years? Ay na lang, malangay tagila tayo. May loves. Ani na lang bika ba ako gikapuira ka. May pagpapahuway ka sa luyo. May patio na lang yung tinuod ng diretsyon ako sa pahuway. Dili nga mati mo may loves ikaw ba ka. Ika rin gipitik sa akong kasing-kasing kay mura kag exotic. Gipon ang magis natay. Unsa mo lang exotic. Exotic. Undangon tanan ni May na ako isumbong nimo. Siya man ang may loves. Nana ko'y anak May. Nakasal ako sa laing babae. Hindi ko matuon ni mo may loves oy. Hindi ka matuo. Dili. Paig tuo, layas ko kalit. Pero mauna akong ipangita niya kay naanak ko kita niya tanan. So ay ko na tinuod jud ang exotic turag soy nga nangabit ka. Tinuod na May kay ang akong ipangita nga kahidlaw nga asawa gihatag niya nako. May loves oy. Ay pag ilan ay Nya ginakila. mamatan ako nimo, hugay mo akong ilisan nimo sa imong kabit. Naka-sure ka kan mapinangga ka na niya. Okay, mao ta kay istorya ko bisag takigan na iko liguon ko. Sure ka ka magdili ray kwarta abas ana. Wa man hurot ng kwarta na ko sa bangko. Tinuod na oy pero naanak ko bahala na ginanaon ko niya nga ako lang ang asa na ka impotensya ug asa nga bana. Ani lang may loves. Grabe sa kay kamudag trabaho 24 oras mo overtime pa jud ka unsang di na jud ka muli isto. May loves. Usapon May. Kinahanglan kog anak. Wala ni mo gihatag so sa 120 na to katuig ga ipon. Ihang pira? 120? Mas napay ni tabong lula ni mo kaysa mo. Ay! Napay-sulti ni mo! Pag inyo na mag-date na may ikaw magkasal, nadala na ko sa... Di ba ni anak ko ni mo, may loves gamang laang takay na ako isulti ni mo nga importante. Ulahin na tanan May. I'm sure ma-happy ka.
I realized that I can forget about and thanks God, yeah. Pero muuli ko direct mo nila sa tong kita gurome. Ako nang kuhaon ako mga gamit. My loves. Pero saan ang ako miha? Oh. Kaning titing ay gini ibaligya. Ano ibaligya mo na? Di mo natuwa. Mo bitog ay ibaligya. Diyan na kami kay manghipos ako sa kong gamit. Pasaylo ako may pero buhaton ako kay nana ko'y bata. Ishoot. Ayaw lang yung issue, hindi ka pa sure. Diyan na ka. My loves. Naitap twist. Paita, bitawan yung mga laki, no? Abig nagpakasal naman ta. Kita lang kanig sexy. Maibog na. Pero di gyapon ko mutuoy. Kabaw ko gikapoy na to si Ishon. Kabaw ko mawala to siya gabit. Kay pinanggaman ko niya. My loves. Darling! Kinsa man ka? Yaya? Si Yaya, my darling. Si Yaya, huwag ka malibong. Ako'y asawa ni Ishon. Ha? Ikay asawa ni Ishon? Kikasawa ko ni Maday? Kinsa man ka? Ako si Madam Yuki. Ikaw? Asawa lagi kong Ishon. Balik ba? Ikaw kaya ang asawa ni Ishon, di ay? Ako lagi. Ha? Hindi asawa bang tugar ilisan kang Ishon ka parte na rin pagkalanday? Ako landay? Landay! Bahalag landay, basta di daw lagay. Di daw lagay, bantugar ilisan ka? Kaya kay Bob nagkama? Mukha mang di ay? Mukha mang! Mamu ko niyain na. Tanawa ka ron, awa. Ako rin nakahatag ni Ishot og bata, ikaw nakahatag ka pa. Oh, mangugat! Oh, masyamingon ako nga magpa-drive siya. Mo na diha. Mo na sayop ni mo day. Oh, napay gisuot. Mura jug nanay. Napay naw, perting lusyanga. Sana man taon ka ay? Ako ba maglipog ko niyong mga kabit ay? Isuot ni siyang utok ha? Kamu mismo kabit, babae mong dako, pero anta mo makagubag pamilya? Wa, may labot kung nakagubag mis pamilya ninyo. O, maamo siya ninyo, wa may labot, pero pamilya pa nang tawag ana, wa mo'y anak? Tinuyuan man ang inyo ha? Tinood? Kaya kung wa ka napos sa kinabuhi sa kumpanan, di may mabuwag. Ay, sigyaw-yaw yaday. Dapat magpasalamat ka na ko. Kaya sa impag ko ang ako itubo sa mga asawa. Hindi ko mutuan ay pinangga mong isyon. Pinangga pang tugay ra? Sorry mo na ako may gihabulag maayo? Oh, sige, ugningon akong bana nga. Ikay guwapa, sige, ikaw na. Siyempre, ako nagyan. Kung gaingan ka ni Ishon, kay sexy, sige, ikaw na, ako nagyan. Pero ang pangutan, nagipakaslan ba ka? Nangutan kag ipakaslan ba ko? Oh, tinood wa ko pakasli. Pero, ipakaslan ka sa papel na imo ba na way, gugman mo! Bahalag sa papel, basta ang asawa mo ni kinaunan ang kamong mga kabiti kaduha raman mo. Wa ko'y labot ko'y kaduha, basta kami nagpalami, be! Lami ako ha. Ya? Saan naman eh? Yawa, mura magkapre. Ay sa ni dol ko kisa may lami. Si Isyo, Kinsa man ni ma'am? drugs kapit mo ko ng sirni mo. Ang kabit din eh. Abi nang kwaknit. Tang-tao nga ako ha? Turag na ka. Iyo kong gainan nga landay na ko. Hoy, ay nahihanig landay ha, di na landay. Sabay na. Landay. Labani ko kapit na bata. Tika. Amula pa rin huwag kang ingon. Hoy! Sabay. Ay nasa wayas ma'am ha. Sabay. Tanawa ang sinina pang balay pero gwapag dagway. Unya. Di pa rin mo namurma ang naong apiki. Ako apike. Oh! Kasi nakalimot ka ha? Nga naman! Apike mo ka. Ako apiki? O English ah, cute. Cute. Cute bitaw! Asa na bita na cute? Cute. Lapan sa nako ma'am. Ay wala ba? Doon na kami ingon. Oh, ningon ako. Hoy! Ha? Kamu mga kabit ay mo panangaway kasawa. Kaya amoy katungod kay kamu mga kabit, mga katul. Kami ka to? Oh! Kaya di lambe. Lambe pero bidle. Unsay bigli? Pakamang ka? Ah! Kamagot. Alam mo ka, mga turang. Musukol ka ni? Kailan? Kapiog ka ka? Balik-balik lagi na. Agoy. Luthan ni ko ko'y tag-iya. Ano nag-solo man ka? Muapil sa ka. Ay! Pero sa
kag bukupot na. Hoy! Ay pangaway ma'am ha. Hey! Laban ka? Ikaw mamasawa ka dapat ikay mangisok ay paandir ng mga kabit. Okay ra ko andiron basta iyang biyaan ako ba? Ma'am, di ko gusto andiron ka ma'am. Kaya kung masakitan ka, masakitan sad ko. Ibog-ibog ni ka na imong ma? Okay, ba't buod sa ta? Wa ko maibog niya ha. Sirte! Uwa ko niya kamangan, di ko musukol. Hindi na kinamangay na giday mong duha? Wow! Sige ka man kagamay ni mong gawas ka mangon ti ka? Ani patong rade ka. Ha? Sa padiay, Ne! kamong mga kabit, di ko hangay proud. Kay! Tanaw na mga kabit to, ang lawas, murag minibus. Minibus! Ang makina, surplus. Malag surprise gipangita man sad. Oh, gipangita kay dakpunon. Malag dakpuno basta kay lami. Ikaw, musik panawing ma'am, bugo ni mo ha. Sa bugo! Ah, tanaw, di kiba ang gamit ruler. Nga naman. Na tanawang sayalo, magtupong. Hala ka bugo! Hoy! Design ka na taga-bukid pinitawanan? Ako taga bukid, o ikaw taga dagat. Taga-dagat! Ah, ang buhok mo badyaw. Hoy! Si Bojo, nanaw ni mo murag bukong? Ako magbukong. Oh. Hoy, wa kay Earth. Nari kay Earth? Na! Asa man? Oh, nagay ko'y Jupiter. Hoy! Rags, galipog ko nimo ba? Oh, Isog lagi kay ka. natural man, imo ko kung katabang. Pilam ni ka po. Tulo ni kong armas. Duhara mo ko. Tulo lagi na. Tulo di ay. Oh, dada, amahan, anak niya, apo. Hoy! Bra! Paligasan atong balay. Layas! Ganay, layas, buwang ka. Lava. Yawa, never! English to words. Di mo makapalayas na ako. Ah, napay, pagkaag yung face, oy. Kasi nakalaman ang face. Abagag kilay. Siyempre, mahal kay pag kuan i-shoot niya ko ani. Gihon sa nagita to, gidrawing. Tato. Ganahan katatuan ta ka? Ako magpatato. Oh, come on. Rags. Ah, Kana ba pwede man na nato siya ibikiha kay trespassing man na. Mo. Trespassing sing mata. ang di na trespassing mo, mawala mong dagkahoy. Kahoy. Ikaw sige pagtud ko mura makagaligi. Yate, strap! Imo kong kanok, hadlo ka na! Aki pusa ka ako na na. Mubuto na. Mabuto din eh. Oh. Uy, nami rington. Rington. Asa mo kita karabas na rington? Tingo ka daw. Hoy! Itong ang sa kong darling ha? Tukan! Darling! Wala ko lang na to. Hadlo ko tayo mong darling. Anong teka? Ayaw ko na kawayan ka mo to kaya na si... Ha? Darling! Bayaw! Awa! Palayo man, bakal na. Gidog-daog na ninyo. Wala may lapsoy! Siya mismo nang away na ako! Tagong, tagong! Oh, may apil-apil ka. Darling! Diba ka, darling? Ako isulti mo, darling. Pag-suot mo lang na ako, darling. Gagakos-gakos ng duha! Hey! Gagakos-gakos mo! Tilay, iyon arma mo dyan na pinuhatan niyo. Ay, ipahid na mo! Ay, isa! darling! Kamong kabit bahay mo na muglag sa buanga ka. Agad tinahata ko nakita! Sir, arito ako. Wami magkakos-gakos si ma'am. Nagsasaray! Katurjak-turjak na. Ha? Darling! Gaturjak mo! Walang may lapsoy! Suko ko? Suko! Har! Super! Ay, dili ka Gaturjak ulit, sir! Ako ma'am. Sir! Har! Ah, ikaw ma'am. Di ka masukol tulas kay murag langan kayo. Mas una ka nakasaan ako. Dili na tinuod may lang eh. Kabaw ka nga bata-bata tara na to siya. Bata-bata ka na to, tapos kutsul kitang tulog at dapat buhanga ka. Tulo dito. Siya dito ma'am. Abi Siya natandayan ako, sulak ko sliog. sorry sir. Huwag na matuyo. Abi man ako hinay-hay. Umanon talang istorya ha. Dili ko masukol may lang. Darling. Ay sir! Nanatan ang gamit na to, dire. Nanad ha? Hoy! Ay sir, sir, ay Tulog sir, ka sir. katid sa akong Ay gipin. sir! Paminaw! Galimo ko ni mo sir. Kung kisay pilangga ni mo nilang duha. Nga naman, Si ma'am imong habulan ka na imong hubuan. Isimple. kay magpahubo man. Kay lami man. Ako mapahubo man sad ko may love. Hubo? Oh. Ako Ako yung hindi ka hubo ni mag-jumper, mama, hindi ka ako yung hubo. tuhubuang aga. Nana, diri talang gamit ako. Anak. 5 ka cottage, 3 ka bangko. Usa ka barko. Nasu. Ay, dagol guys, nasa bulsa ang swimming pool. Ay isa. Ako nang alibo. Inana din ang lobas sa mga bit, pambuang. Masod ang pambut, iha. Nangabit pa, nabuang ba yun? Ang CR, balik ko lang ako. Kaya parang buot na. May love ikaw ba maglibog ko nimo ay. Ilong niya undangon ka na ni. Saan sa 20 ka tuwag ingon ana lang ang biyaan ko nimo? Sir! Ay, pag
Inom ni inom. 20 ka tuig mo ni pag-antos ako kay wa ka makahatag sa umihatag nimo giging gihatag sa to ah. Naman yan ako maglaag na kailangan ka istorya ni mo. Pag unsa man ang istorya, dili ka makatagog istorya, wa man mo istorya nga istoryahan mo tanan na to. My loves, Gilom, pasaylo ako. naka-realize na ko, my loves. Nga unsa? May pag nag-uyab-uyab na to, kay kung mukuyog ka niya, mura na sa kong nasakitan. Mura kang nasakitan? Ako, mura sa kong nabuang. Darling, ako pala nung pangayuan ang yawi nila. Hoy, ang yawi na ba? Si yawi! Awa to rin ngitang yawi! Hala, kabugo! Mga yawi! Iyong sakyan ng bisikleta ra! Gilom na. Yawihan ng bisikleta! Oy, ibay to, bago pa down payment, bugo ka. Kami no ni Ma'am, namin yawi! Masama! Ako, dara yawi! Oh, dara kandado! Sige lang, naman ko duplicate. Ano na to, darling na? Oy, panglakaw na mo mga kapit! Maglayas na may. May Ay, loves! tambot. Ay, ayaw na! Ay, sa! Ayaw, mayabong inununan. Di ba mo na inununan? Di ba mo na inununan? Ginang di inununan? Usang pili! Pinahubsan! Aray, aray, May loves! ilom na. Usara akong masulti ninyo! Unsa man na? Kamu mga laking o mga bet! Oh, May loves! Kung ako mismo asawa ni mo nga naipagkuwang, ayaw pag-itaas sa lain! Samantalang ikaw nga naipagkuwang, nakuha na ko pag-itaas sa lain! Da! Da! naluwa sa mga itagayin nila, kawal mo si Malain, dalain na may aling lain na, oy. Abigo na turan! Da! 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 May loves! Ilom eh, undangon talan eh. May pagmuluhod ko siya matubangan turan! Ayaw, Muluhod ka niya! Nani demonyo ang buwan! ayaw na may ay padaw mo pagkababae. Kay kabalo ko daghan mo daw gwawatin mo mga laki. Di, kabaw kong may loves nga, andam na ko dawato Pero nala ko'y bata, may. ni awag. Namungan ha. Mga anak din ang in danger? May loves! To, pila na ni kabuhan day. Duha kadlaw. Nitubo ng buhok. May loves! Kanina